May buntag mga kamari ug kapare no. Welcome back na po sa itong video din sa Parimani TV YouTube channel. Karong buntaga kay gabi ni ulan man nanulo ko og baki no. Gamit ang sapang no nangabaw god tungod sa kadagko limang kaani oh murag pad kadagko ba. Wow. Yan oh. Hapit pad na ko kadagko mga kapare ang mga baki dire. Bullfrog. Yan mga kamari oh, kapare. Kuha na siya, hinlo na no. Oh, hinlo na siya. Ituyo na ko na mga kapare. Og tagtad kay para dili siya baki kay tanaw no, dili siya palaka masyado tingnan. Para lang siyang chicken. Yan mga kapare oh. Oh, yan. Pero natin gibilin tulo no. Kay request ni sa kong anak na wala daw. Pirituhon lang daw, pirituhon. So ako na siya ang ibinglan. Oh, yan. Oh, nagko kayo. Yan. So, ako na nerong lutong taon-taon. Makita po na ako sa inyo kung saan pagluto mga kapare o kamari. Oh, yan. Karon kinahuman naman ko og hinlo sa mga baki no sa ating palakha. Oh, ako na ning luto no. Oh, natay mga ricados na, mga lamas na akong giandam. Yan atong lamion ni pagluto. Kay para nindot kayong pagkaon, lami kayong pagkaon na to, no? Yan. Oh, ang lamas na to, bombay o sili na kulikot no o kining secret ingredients na to o ground black pepper o coloring o kining bawang at saka bell pepper no yung atsal o luya no luya no o luya o asin o asukar no para mo tamis-tamis siya gamay no, lami jud siya. So, first na ko sugdan, no, ang una na kong buhaton. Kini na. Ato lang sa ni siyang paubsan, no. Yan. Yan, dire. Yan ha. Obsa na to siya para limpyo juga siya mga kapare no. Oh, kuha na to yang tubig. Yan. Yan lang mga kapare no. Yan na. Tapos nagluban na to. Yan mga kapare. Yan natin. Yan. Yan oh. Nato na itong mga brownies, no, mga kapare. Yan, medyo brown na siya. Butang ang onion. Yan lamang, mga kapare, no. Yan. Lagyan natin yung medyo loto na yung bumbay no na lambot na siya. Ito na yung iwan yan limpyo na kayo na siya mga kapare o kamari no kaya tungod kayo nawala na yung tubig sa lawas no so lamig na kayo na siya mga kapare yan ito liumot na nagyunidaan ibutangan naman nato o tanglad no yung lemon leaf yung butuin mga kapare ganyan lang ha. Hindi kayo na siya ang resulta ni nam kayo no yan ha kami na kayo siya color mga kapare samot na ang lasa ni yan gikan sa buhi pa siya antod ato na dyan siya giluto yan ang kinalalabasan no yan mga pare yan ha
Lagay na natin yung paminta. Yun, no? Oh. Dagdag aroma, mga kapare, no? Brown black pepper. At saka yung atsal. Lagay na natin lahat, no? Yun, oh. Oh, oh. Yan. Ha? Ingredient. Yan lang, ha? Yan lang, ha? Yan lang, ha? Tapos, itong siling labuyo. Oh, gikat na ko kay para halang yun. Halang gamay. Oh. Halang gamay siya, mga kapare, no? Ito yun. Yan. Ha? Yan, mga kapare, no? Yan at yan lamang po. Halo lang. Okay. Ayan. May nahulog. Yan. Oh, yung sabaw niya, no? Oh, lami na kayo na yan sabaw, mga kapare. Wow! Pero ato pa siyang pagamihan gamay sabaw, no? Wow. Ulam na ulam talaga. Masarapang tanghalian, mga kapare. Yan. Okay, no, luto na ang atuang isa kapatahe, no? Yan, yan, no? Oh, lami kayo siya, mga kapare. Yan. Yan, ha? Yan. Yan, isa nating recipe, mga kapare, no? Dali, kainin mga kapare, no? Oh. Gula na nato siya og pang crispy, no, mga kapare. Yan. Yan, tingnan nyo, mga kapare. Ganyan lang. No? Yan. Yan, mga kapare. Crispy, ano. Pero ato na ni siyang pabukalan, mga kapare, para luto jud, to make sure luto jud ang baki, no? Luto ang palaka, mga kapare. Yan. Oh. May palaka na naka number 4 pa, mga kapare, oh. Nga na jud na basta di ikat, mga kapare, no? Ikatingin. Oh. Nice. Yan. Yan, mga kapare. Aray. Yan. Natakit. Medyo lisod magpirito tungod kay dagko kay ato mga baki, mga kapare, no? Dagko kayo ang ato ang palaka. Medyo nakabukaka kasi yung isa, oh, naka number 4 pa. Yan. Sa mga kapare, Tapos yung matika. Hindi na madugo, mga kapare. Malayo tayo, no? Para malayo tayo. Yan. Yan, no? Kapit na siya naluto tayo, mga kapare. Yan lamang. Yan. Piniritong palaka with crispy. No?
So yan mga kapare, no? Oh, kita niyo, duha ka klase pagluto sa baki, no? So, nauma naman siya. So, mga nami. O yan. Crispy palaka and adobo. Adobaw na palaka, no? Adobaw, no? Adobo na sabaw gamay. Gamay lang po. Sauce niya, no? O yan, no? Yun, gamay na kayo na yan sauce. Mao na siya lami kayo, no? Pambahog-bahog sa kanon ba? So yan mga kapare, no? Nahuman na po gluto. Manginaot ko na di po mo kalimot na sa pag-subscribe o click na yung notification bell button na to daw. I-like itong mga video mga kapare o kamare. O sa ubos na kong video pag-message mo kay para ma-shoutout na po mo ha mga kapare o kamare. Di na ako magdugay kaya medyo gutom na. Lamig kayo pagkaluto. Gantod sunod na to para kita. Din yapon sa Parimani YouTube channel. Bye-bye!